Maayong adlaw kaninyo mga ka-funny viners. Atong sayron karon kun unsa jud ka tinuod nga adunay eskwelahan nga nag-celebrate og una sa ilahang Pasko. Wa pa gani mahuman na undas na ana nag-celebrate na sila silang Pasko. Ug aron masayra nato kun unsa kini ka tinuod, atong sayron sa report ni. Kinsa ka dito pangahan gani sa bag-o natong reporter? Ma'am, Crisalino Calcalino. Ha? Crisalino Calcalino Serasyo Aluminoso ko Vitriole. TikTok. Sayro na to sa report ni. Kinsa ka dito? Crisalino Calcalino Serasyo Aluminoso ko Vitriole, ma'am. Sige. Take 3. Zero na to sa report ni. Report na ni. Oy, subuka ba ng pangalan yung perting taasa? Sige na. Sood, pasok! Yes, ati klaro? Actually, niata karon sa La Union Elementary School. Diin atong makita kung unsa o ngano nga gin-celebrate nila una-una ang ilang Pasko kumpara sa undas. Daghan sa mga ginikanan ang natinga og nahibong sa ilang nadungog nga awit sa Pasko. Nagtuog yun sila ati klaro nga ang ilang nadungog nga mga tingog awit kini sa Black Rosary. Apan sa diha nakita nila ang bagang pundok sa mga kabataan, diin himutang sa ground sa maong eskwelahan, nakapanguta na gid silang tanan kun Pasko na ba. Nga unta gikan pa man sila nanagkot sa sementeryo. Ug tungod sa ilang kahibong, ila kining gikuhaan og video ug i-upload sa paniwasa ni Vines aron mahibaw-an sa mga tawo nga ni-take advantage na sila sa undas. Bisan wala pang Disyembre ang buwan sa Pasko. Matod pa sa maestra nga akong gikahinabi, wala na kuno sila naguna-una og celebrate sa Pasko. Gani ang kamatuoran tuno sa kantas Pasko lang. Mauy pang Pasko. Panang lyrics sa ini, mahitungod kuno unsaon pag-recycle sa mga basura or solid waste management jingle. Panawagan sa mga maestra alang sa mga ginikanan sa ilang mga estudyante, dili usikan ang mga plastik kay pwede pa kini magamit sa mga nagalain-laing pamaagi. Ang La Union Elementary School, Trinidad, Bohol, usa sa mga eskwelahan nga nigamit og mga recycled materials. Ug makita nimo sa palibot sa mga eskwelahan kung unsa sila ka-creative sa mga ingon ni ini. Hinaut punta nga maghatag kinig inspirasyon sa uban ug himuon kini nilang sumbanan aron ang mga plastik dili angay ihaling og dauban ug mao kini ang produkto sa mga recycled nga ilang nahimo. Hoy, ekwe. Naon sa kaya? Ekwe. Tubagan ako pangutana oy, ekwe. Natulog ka na magudino diha. Ekwe, bano? Ay, iste. Ekwe sa lino kalkal. Isod mo pa nga. Di ba sa mo report ay? Ug dili na kaganahan mo pa dayon. Tapos na lang. Hoy, kurunto! Kapit ang oras, malapas na ta! Pagkakanahaning reportira ni! Hoy, Doy! Okay pa ka niya, Doy! Ate Claro, actually, si mong kono! Nakunsa pa ka niya! Ngito kayo magkakaroon tibag! actually, bago pa kong mata, Ate Claro. Unsa? Di ba nag-report pa mga kaniha? Voice over ato, te, oy. Recorded ng daan. Pagkaway batasan! Ala, sorry, giga, ite. Paghiyom! Ayaw pagati-ati niya! Masamad na tayo umulinaw! Ang pwede malihukas inyong kamera niya! Ang kameraman manggod, Ate Claro, nakatuog sa duyan. Tabyog. Ha? Pangundang man niya trabaho, mga wapay kapos yan! Shoutout ko ni Idol Giselle Flores, ang founder sa Ligong Manag-agaw sa YouTube channel. Please support Bohol Mix Vlog ni Idol Helio Alindognuga from Bohol, Philippines. Also support Kasiling Ikat ni Lilita Kakubaay sa Bohol. Shoutout to Pasina Jan Digamo, ang founder sa Jan TV from Bohol. Shoutout also to Andy Goria, the founder of Andy Goria Channel from Bohol, Philippines. Followed by Marina Banila from Cebu. And this is the last but not the least goes to Maria Angelicoria from Bohol, Philippines. Thanks for watching.